dili espirituhanon nga kamatayon mga igsoon. No tungod sa sala nga atong napanunod gikan sa atong amahan ug inahan nga si Eva ug si Adan mga igsoon. No nahimo tang masalanon atubangan sa Ginoo. No nawad-an ta sa pakikontak nato atubangan sa Ginoo mga igsoon. No kay ang tuyo man gyud ug tumong sa Dios mga igsoon. No kay buot siya nga mosulod diha gid sa tawo or mausa diha sa espiritu sa tawo mga igsoon. Sa tungod sa kalapasan no nawad-an o tungod sa kasalanan nga atong napanunod nawad-an ta sa atong pakikontak. No wala na nang nawad-an no ang Dios mga igsoon sa paagi aron siya makasulod sa atong espiritu. Pero tungod sa gugma ug kaluoy sa ato ang Ginoo mga igsoon ug tungod sa iyang tuyo no niagi siya og kahikayan mga igsoon aron siya hingpit nga makasulod nga ni kanato. No ana siya sa Isaiah 66:1 nga ang langit iyang trono ug ang yuta tumbanan sa iyang mga tiin. No bisan nga ato ang Dios dako no balaan nga Dios nga kita gamay ug makasasala nga mga tawo no tungod sa gugmag kaluoy niya niagi siya mga proseso mga igsoon aron siya hingpit nga makasulod nga ni kanato. No ang ato ang Dios no ana siya mga igsoon ba ang ato ang Dios no nahimo siyang unod atud pa sa Juan mga igsoon Juan 1:14 nahimong unod no ang pulong og ni tabernakulo sa atong kadibala. Sa ang ato ang Dios no nagpakatawo pinaagi ni Maria no sa kadlaw niya na mga igsoon no nagilansang siya sa krus mga igsoon tungod sa asa man tungod sa akong sala no sa inyong sala sa sala sa kanang tao dinhi sa kalibutan. No? Then sa tulo ka adlaw mga igsoon or ang ato ang Ginoo wala gilubong siya namatay siya gilubong siya then wala siya nagpabilin sa iyang hugnanan. No sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya mga igsoon ug nahimo siyang espiritu nga tagatagong kinabuhi. No sa unang Korinto 15:45 nagisgot nga ang katapusang Adam nahimong espiritu nga tagatag og kinabuhi.